This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa ka ninyo. Mga kaigsunan ko ni Kristo, aniya nakita ning ikaupat nga Domingo sa Kwaresma, or ang Domingo nga gitawag og Letare Sunday. Uban sa inyong mga intensyon, maginulsol kita sa tuang mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinagi sa imong pulong, sa katingalahang paagi imong gipabalik ang tawo nganha kanimo. Itugot nga kami ang katawhan nga Kristiyanos, makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta, uban ang madasigong debosyon, ug buhing pagtuo, kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangtuhuran. Kinutlo gikan sa unang pagbasahon ni Samuel. Ang Ginoo miingon kang Samuel,
Magsigi ka ba lamang og subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul, ingon nga hari sa Israel? Punag lana ang imong sudlanan nga sungay, ug lakaw ngadto kang Isay nga taga Bethlehem, kay gipili kong hari ang usa sa iyang mga anak. Sa pag-abot gayud nila, si Samuel nakakita sa anak ni Isay nga si Eliab, ug nagtuo siya nga ang pinili sa Ginoo mao ang diha sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo mingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway ni sa iyang gitas-on, kay dili siya maoy akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tawo nga ang gitan-aw mao ang panagway ug dili ang kasing-kasing. Ug gipalabay ni Isay atubangan ni Samuel ang 7 niya ka anak, ug si Samuel miingon, dili kini sila maoy napili sa Ginoo. Ug giingnan ni Samuel si Isay, ania ba dinhi ang tanan mong anak? Si Isay mitubag, wala dinhi ang kamanghuran, nagbantay siya sa mga karnero. Giingnan ni Samuel si Isay, ipakuha siya, kay dili kita maghalad hangtod nga moabot siya. Busa gipakuha ni Isay ang kamanghuran. Pula-pula siyag nawong, nindot siyag mata, ug gwapo. Miingon ang Ginoo kang Samuel, hala, dihugi siya, kay mao kini siya ang akong napili. Unya, gikuha ni Samuel ang sungay nga gisudlaglana ug iyang gidihugan si David at tubangan sa iyang mga igsuon. Ug mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo ug nagbabilin kini kaniya sukad ni adtong adlaw. Unya, miadto si Samuel sa Rama. Ang pulong sa Ginoo. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sipsipanan, iya ko nga gipapahulay. Sa taplin sa malinawon nga tubig, iya kong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Iya ko nga gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iyang ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan. Kaya nakaman sa akong kiliran, sa imong igbubugaw og sungkot,
Hayatagan mo ako og kaisog. Magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pakanako. Gihikyaran mo ako og lamesa sa akong atubangan. Samtang nagtan-aw ang akong mga kaaway, gidihugan mo ang akong ulo ug lana. Nagaawas gayud ang akong imnanan. Magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pakanako. Ang kaayo lamang ug kaluoy, maoy nagasunod kanako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan nga umaabot, magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pakanako. Magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pakanako. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, kaniadto diha kamo sa kangitngit, apan sukad kamo nahimong katawhan sa Dios, anaa na kamo sa kahayag. Busa, kinahanglan nga magkinabuhi kamo, ingon nga mga tao nga iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag, mao ang kaayo, katarong o kamatuuran. Paningkamuti nga makatunan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit. Hinunoa ibutsyag kini, kay makauulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. Ug kon ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kinaiya niini, kay ang tanang madayag mahimong kahayag. Busa giingon, pagmata na hingatulog, bangon gikan sa mga patay, ug danagan ka ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta, sukad pa siyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, magtutudlo, kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta? Siya ba o ang iyabang mga ginikanan? Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod siyang mga sala, ni sa mga sala siyang mga ginikanan. Siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako, kay moabot ang kagabhion ug wala nay makatrabaho. Samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Human siya makasulti niini, si Jesus miluwa sa yuta ug nagmasa siya lapok ginamit ang laway. Unya giidhira niya sa lapok ang mata sa tao ug giingnan, lakaw, panghilamos didto sa linaw sa Siloe. Kiningalana, nagkahulugan, pinadala. Busa milakaw ang tao ug nang hilamos ug unya mibalik siya sa nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga tao nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana, dili ba mao kini ang tao nga kaniadto nagpunay lingkod ug nagpakilimos? May miingon, mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili, pareho lamang siyag hitsura. Busa ang tao mitug-an, ako bitaw? Sila nangutana kaniya, nganong makakita ka man? Siya mitubag, ang tao nga ginganlag Hesus nagmasag lapok ug unya gihidhid niya kini sa akong mata ug giingnan ako, lakaw ngadto sa Siloe ug panghilamos. Busa miadto ako ug human ako manghilamos, nakakita ako. Sila nangutana, hain man siya? Wala ako masayod. Siya mitubag. Unya, ilang gidala ngadto sa mga Pariseo ang tao nga kaniadto buta. Adlawng igpapahulay kadto sa pagmasa ni Jesus ug lapok ug sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tao kung giunsa niya pagkakita, ug siya miingon kanila, gibutangan niya glapok ang akong mata ug unya nang hilamos ako ug karon makakita na ako. Pipila sa mga Pariseo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod may tungod sa adlawng igpapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini, ug nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Pariseo, nag-ingon ka nga gipabuka niya ang imong mata, kung tinuod kini, unsa may imong ikasulti may tungod kaniya? Ang tao mitubag, siya usa ka propeta. Apan ang kadagkuan sa mga Hudiyo wala motuo nga siya buta kaniadto, hangtod gitawag nila ang mga ginikanan sa tao ug gipangutana, inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang pagkahimugso? Kung tinuod kini, nganong makakita naman siya karon? Ang iyang mga ginikanan mitubag, tinuod nga siya among anak o tinuod usab nga natawo siyang buta. Apan wala kami masayod kung nganong makakita na siya karon o kinsa ang nag-ayo kaniya. Pangutan-a lang siya kay buta naman siya og makatubag na may tungod siyang kaugalingon. Gisulti kini sa iyang mga ginikanan tungod kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo, sanglit nagkauyon man sila nga kadtong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, dili na ilhon nga sakop sa sinagoga. Kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan miingon, buta naman siya, pangutan alang. Unya gitawag na usab nila ang tao nga nahimugsong buta og ilang giingnan. Isulti ang matuod atubangan sa Dios. Nasayod kami nga ang tao nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tao mitubag, wala ako masayod kung siya makasasala ba o dili.
Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniadto apan karon makakita na. Sila nangutana, unsa may iyang gibuhat kanimo? Giunsa man niya pagpabuka ang imong mga mata? Siya mitubag, gisultihan ko na kamo apan wala kamo mutuo, nganong buot man kamong mamati pag-usab. Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinun-an? Ug siya giinsultuhan nila o giingnan, ikaw ang tinun-an niya, apan kami mga tinun-an ni Moises. Nasayod kami nga ang Dios misulti kang Moises, apan bahin ni adtong tawhana, wala gani kami masayod kung tagadiin siya. Ang tao mitubag, kay bulungan, kamo wala masayod kung tagadiin siya, apan iyang gipabuka ang akong mata. Nasayod kita nga ang Dios dili mutagad sa mga makasasala, apan tagdo niya kadtong nagtahod kaniya ug nagtuman siyang mga gisugo kanila. Sukad masukad wala pagayod igdungog nga may nakapabuka sa mata sa tao nga nahimugsong buta. Kung kining tawhana dili pagigikan sa Dios, wala gayud siya'y mahimo. Sila mitubag, nataw ka ug nagtubo diha sa sala ug karon magpa luma-luma kag tudlo kanamo, ug siya gipalagpot nila sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga siya ilang gipalagpot sa sinagoga. Unya hikit-an niya ang tao ug giingnan, mituo ka ba sa anak sa tao? Ang tao mitubag, Sir, tug-ani ako kung kinsa siya aron mutuo ako kaniya. Si Jesus mingon, nakakita na ikaw kaniya ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako Ginoo, ang tao miingon, ug unya miluhod siya sa tubangan ni Jesus. Si Jesus mingon, mianhi ako niining kalibutana aron paghukom, aron ang mga buta makakita ug kadtong makakita mga buta. Pipila sa mga Pariseo nga didto uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti niini ug sila nangutana kaniya, mga buta ba di ay usab kami? Si Jesus mitubag, kun buta pa kamo, wala unta kamoy sala. Apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo, nan sad-an kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Makaigsunan ko na ni Kristo, nakahinumdum pa mo sa unang pagbasa? Kami nga naa sa seminaryo o sa mga seminarista, na may mga seminarista nga naa din hiron, mga tawag yun may aning katunga mao nga reading. Di ba? Kung ato i-recall pagbalik, ang Ginoo nagpili ni David. Pula-pula o aping, gwapo. Oh. Magsingig-lingi, ay, gyud ming mga seminaristag, mga pare. Kinsa may qualified ani namo, oy. Nga pula-pula og naong nya gwapo. Bitaw, nalampon mi binuang usahay ba nga kana kunong ubang mga kuan kay bastag makakita kunog mga seminarista, mga pari magwapo gyud kuno. Oh, ingon nito usa ka pari nga, oh bitaw, pero tutuki lang ni sila, maluoy ramo. Tutuki lang ni sila ug maluoy ramo. Makigsunan ko din ni Kristo. Makuha na to nga ang unang pagbasa, nagi-trend no of God sees something in us. Dili not the physical, but within. Again, mura using the lens of God. Yang panglantaw is supposedly also our nga vision. Ang atua usab pod nga paglantaw. Usahay good kita sa human as we are, ang atuang gilantaw basing on our naked eyes. Dili ta makatan-aw unsay something essential. Ang Ginoo nakakita ni ana. I remember sa usa ka salida usab pod, do natoy murag bata nga mura og dili I do not remember the title anymore, but do natoy bata nga mura og dili in town to siya nindot og hitsura. Mura to siya nasunog something inana.
yang giingnan niyang papa, "Pa, am I kanang ugly?" Mingon ang iyang papa, "No, you are not. The world is ugly." Kay mura man taon og ang hitsura kay mura taon siyang nasunog, no? So wag di kita wala gid taon siya face value, I should say. Nangutana siya, "Ugly ba ko or bati ba kog naong pa?" Ang iyang papa mitubag ra gid sa iya, ha, "No, you are not. The world is ugly." My dear friends, bitaw tinuod, no, usahay ang kalibutan tungod kay ang paglantaw dunay standard ang kalibutan, mura niya ang gitan-aw, dili paglantaw sa perspektibo gikan sa Ginoo. In our gospel today, makita pud nato nga ang atoang Ginoo naglantaw. Kita gid siya and iyahang kasing-kasing na move to help that blind person. Ato ang makita, murag ingon tag tulo ka hutong nga ang ato ang makita dinhi sa maong ebanghelyo, mao nga ang sala or ang sakit dili resulta sa sala. Ang sakit dili resulta sa sala. Vices can lead to sickness. Kana siguro, no? Pero ang sala is not tantamount, o ang sakit is not tantamount to sickness. Vices can lead to sickness. Nga giklaro pud sa tong Ginoo nga kanang iyahang pagkabuta dili na iyahang sakit, dili pud na sayop siyang maginikanan. Pero dinhi mapakita pahinuon ang himaya sa Dios. Tiaw mo na ang ato ang Ginoo, lahi ang iyang pagpanglantaw. Kaya ang uban siguro ang pagpanglantaw nila kay bastag na kay inana, makasasala ka. Kaluoy ka day nato, no? Og panlitan og nang high blood ta, i-label din tang makasasa mangguna siya. Na yung mga uban nato nga mga sakit, i-label ta nga label tayo ta nga tungod kay mauna kay nakasa na siya, gigabaan na siya. Sahi mura ba na gikuan gi maldisyon na sa pare. Di sorry ha. Pero inaana ba dayon which is not good, no? So my dear friends, ato ang makita lang yun nga naay pagpanglantaw ang atong Ginoo to help the person. The second thing is that of health or wellness can be achieved when we listen and obey the Lord. Dili ba iya manggiingnan ang maong taong buta yang gikuanan sa maong lapok, gihidhiran gikan siyang mata og giingnan niya nga adto sa Siloe panghilam usdidto. Og tuod man usab pod naayo siya. Maayo ta kun we allow the Lord to really the master of our lives and obey His words. Posible butata sa daghang mga butang. But when we allow the Lord, "Lord, may I use your eyes to see others in your perspective." Kana usab pod makatabang ug makaayo na alang kanato. Kay we do not use our own perspective, but rather God's perspective atong gigamit ngadto sa uban. Mahimo ba tang judgmental ni ana? Dili. Mahimo lang tang judgmental kung ang atuang according to our own standard atuang i-label ang maong tao. O di nato matan-aw ang tao according to God standard. God ang naayahang standard to look at us with mercy and compassion. Kaluoy og sayahang nga paglantaw niini kitabangan pagyud ta niya. The third nga mao nga hutong dinhi sa atoa nga ebanghelyo nga atong makita mao kini nga kadakong kalipay sa maong tao, ang kalipay usab pod sa maong tao nga nakadawat sa kaayuhan sa Ginoo. No wonder gitawag ron og Litany Sunday. Diin ang simbahan or ang liturgical color is old rose. Di ni siya gitawag og pink. Nganong
makuan unya ko ha. Sorry ha. Makuan unya ko ninyo nga kuan man ang color, Father, kanang political color. No. This is not a political color, by the way. And we would rather call this as rose color, not pink. Nganong rose man? Well, we just have to murabag ato apo iduol sa misteryo sa tong Ginoo that Christ rose from the dead. This is rose. To tell us that the church somehow na ay kind of change in the liturgical perspective sa Lent. Supposedly, ang Lenten season, tinuod na nga kini nga mao nga we should be naay mood nato nga giset sa simbahan para ta maghinulsol. But why is it in this fourth Sunday of Lent there is this Litary Sunday? Well, we will always see the mystery of the sacrifice of Christ as also our joy. Dili na kay nagmalipayong ta kay naay namatay, but joy because Christ and His presence will always be a joy for all of us. His death gained for us salvation, and therefore magmalipayon gid puta ni ana. In the perspective of the blind person healed, kadako ka sayang kalipay, dako gyud kayang kalipay nga makakita na siya. We just we journey with this person nga nakakita siya kay giayo siya sa atong Ginoo. There we see also that Lenten season should acknowledge in us, and we should also acknowledge that with the Lord and being the master of our lives, there will always be kind of joy in ourselves. So my dear friends, atoa usab pod nga makita nga kita nga nakakita o nakakuan sa maong nga kalipay, we too be like Christ, light towards others. That's the second reading nga ato ang nadawat karon. Inasmuch as si Kristo ang kahayag sa kalibutan, o kita nga nakashare sa maong kahayag ni Kristo, we should also be the light towards others, for others to see. No? Again, ang mata, ang pagkabuka sa mata, to see in the perspective according to God. And in the responsorial psalm, magbalantay ang Ginoo. Kung mingon og magbalantay ang Ginoo is so concerned towards us. Dili siya manghimantay, magbalantay. Lahi man ang manghimantay o mabinantayo, no, concern. And that is the Lord. And hope, my dear friends, that is also our character, nga we allow the Lord sa pagbukas ato ang mga mata, ato ang masinati nga ang Ginoo is so good towards us, even though kita nga makasasala, pero ang Ginoo di gyud mo claim dinhi kanato nga kita nakasa. The same sad sa maong tao sa ebanghelyo. Being blind is not his sin or the sin of his parents, but there the glory of God may be revealed. Hopefully, my dear friends, sa ato usab pod nga pag-angkon sa pagkamakasasala, by ato ang pag-angkon itself, nagbuka ning ato ang mga mata ni ana according to God's perspective, then we follow our Lord. We follow our Lord in that obedience, and there will always be a kind of healing on our part. My dear friends, as we continue in the celebration of the Mass, we also ask to be joyful. Despite so many problems, because all we have to acknowledge that the Lord is always with us. We just have to allow the Lord to be the master of our lives.
kitang tanan. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Ebanghelyo karong adlaw, giayo ni Jesus ang usa ka buta. Mapasalamaton kitang mosangpit sa Amahan sa iyang paghatag kanato sa gasa sa pananaw. Ug maingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang mga Kristohanon sa kanunay makakita sa presensya sa Dios diha sa ilang kinabuhi, magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nangalagad sa mga buhatang publiko, kanunay magpakabana sa panginahanglan sa mga lungsuranon, magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga sa matag adlaw, magdahig kita sa Dios tungod sa katahom sa tibuok kabuhatan, magampo kita. Amahan, dungga kami. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta pagpadulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa panagsangka, ilabi na sa kahimtang sa kahimanang nuklear, ug nga ang Pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya ug dili ang kabangis. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Magampo kita alang ni atong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mudangat na unta kanila ug nga ang tanang kakatawhan magpuyo diha sa mahusay nga kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga gamit ang mga mata sa pagtuo, isipon natong gasa ang tanang hitabo sa atong kinabuhi. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga imo tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makasudong na sa kahayag sa langit nung himaya. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Amahan, nagapasalamat kami kanimo kay ipadala nimo ang imong anak nga kahayag sa kalibutan. Danagi kami kanunay sa iyang siga aron sa kanunay masud-ong namo ang katahom sa kabuhatan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pag-ampo kamo nga kining akog ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Ginoo, naghalad kami nga malipayon sa mga gasa sa tunhay nga kaluwasan. Nagampo kami nga kiniunta sa kanunay, among pasidunggan sa ug imong himuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw niyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan tunhay nga Dios ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya pinaagi sa misteryo siyang pagkatao, midala sa katawhan nga naglakaw sa kangihit-ngit, ngadto sa kahayag sa pagtuo, ug pinaagi sa bunyag sa tubig, midawat kanilang nangatao nga ulipon, sa salang panulundon, ngadto sa pagkanak nga sinagop. Tungod ni ini ang mga langit ug yuta nagsimba, ug nag-awit kanimo, ug bag-ong awit, ug kami uban sa tanang mga anghel, nagasangyaw sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini. Ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo ngay ulalang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron na mga salama pasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi ang imong anak nga si Sister Leticia, nga imong gitawag nga kanimo gikan nining kinabuhia. Sa pagbunyag na matay siya uban ni Kristo, mabanhaw unta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong Amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dad-on kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nayon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala kung pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karotoy pakita ang timaan sa tung pag-inig sunay. Peace. Sa Diyos.
Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan kita nga gidapit alang sa panihapon sa tong Ginoo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita.
O Dios imong gihayagan, ang tanang tao nga nahimugso nining kalibutan, hayagi ang among kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya, aron maghuna-huna kami kanunay sa mga angayan ug makapahimuot sa imong kahalangdon, ug sa tinuray mahigugma kami kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kanyo makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, tundadon ng gugma ug kalinaw ni Kristo. Buntag kanatong tanan. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.